Atong tukion ang sugilanon sa usa ka estudyante nga babae didto sa Solosi University. Kini ang sugilanon ni Tracy nga nagauluhan. Wala damha nga pahulay sa igpapahulay. Pag-abot ni Tracy sa Solosi University sa Zimbabwe, nagplano siya nga ang iyang mga Sabado gamiton niya sa pagtuon o pagpahulay o pagtulog. Wala siya kaila og maayo sa mga Adventista ug naghuna-huna nga basin kausara siya ka beses moadto og simbahan sulod sa 4 ka tuig nga pagtungha sa maong universidad. Apan sa unang gabi pa lang niya sa dormitoryo, giimbitar siya sa iyang roommate sa sundown vesper. Kay wala pa man siya'y klase, nisugod si Tracy. Lain-lain ang mga pamaagi sa ilang pagsimba, pero nalingaw siya. Sunod adlaw, Sabado, nibalik sila sa simbahan kauban si Tracy. Nalingaw siya sa mga musika ug mensahe, ug gibati niya nga welcome kaayo siya. Uy, Biyernes na pud sa gabi nibalik na pud sila sa Vesper meeting kauban si Tracy. Matag semana, nagsugod og balik-balik si Tracy sa simbahan. Nakita niya nga dili kinahanglan ang Sabado para magtuon o matulog siya kay tanan nagsimba o nagpahulay man sa adlong igpapahulay. Ang klase nila matag Lunes hangtod Huwebes, mao nga aduna gayud siya igong panahon sa Biyernes ug Domingo para sa iyang mga buluhaton. Sa semana sa spiritual emphasis, gipaapil siya sa pastor ug iyang gidawat si Jesus isip personal nga manluluwas ug nagpabautismo. Ang Biblia nahimong iyang paborito nga basahon ug gusto niya nga ipahat kini sa ubang mga tawo. Iyaha giingnan ang iyang mga higala nga dili pa Adventista kung unsa gayud kaimportante ang pagsimba. Muatiman ang Ginoo sa imong pag-eskwela ug pagpahulay, ingon ni Tracy. Natingala ang iyang mga higala sa iyang kausaban ug nagsaad usab nga mosulay sa pagsimba. Ang 2015 nga 13th Sabbath offering nitabang sa pagpalapad sa dining hall sa Solosi University nga usa sa mga panalangin nga nakaalagad kang Tracy ug sa uban pang mga estudyante. Ang imong halad karon nga quarter mahimo usab nga dako nga tabang uban sa panalangin sa Ginoo. Salamat sa pagplano og usa ka madagayaon nga halad karong Setyembre 27.